Oh, mga binati o minahal kong matalom nun, okay? Mao na ni tourism building diri sa lungsod sa Matalom. Okay, nganong gihimo man ni guys. Aron mahatagan og maayong serbisyo ang mga turista nga mobisita diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, agubos ning ani mga tindahan unya. Ang ibabaw murag matugan ba, murag pension house aron kung kadtong moare nga way di katabok kay apikis oras dire mo stay niya gibuhat ni aron mahatagan og maayong serbisyo ang mga turista nga mo bisita sa ato ang Matalom Tourist Destination guys. Okay, mo ni kuan update niya pohon munindot na ni guys na natay tourism building diri sa lungsod sa Matalom. Ako manghinaot nga magtinabangay kita tanan magkahiusa alang sa kayuhan sa tanan. Okay, mo ni update sa tourism building diri sa lungsod sa Matalom guys. Mo ni iyang entrance niya padungod to punpuhon adun natay modunggo nga barko sa padung sa Cebu niya sa Bohol pohon o buligan tas Ginoo. Wala imposible basta na ang Ginoo mohatag na to guidance halagang tag blessing para sa kayuhan sa tanan o kalambuan sa lungsod sa Matalom. Ato gyapong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa atong mabtik nga mayor Eric S. Pahulio o mga konsehalis sa tibuok team Pahulio. Iko pipi andam motabang sa lungsod og moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom.